P3.8 million kandidat sa Tulo ka Infra-Projects sa kagamhanang probinsyal, Giturn-Over ni Governor Roberto Uy didto sa Barangay Miatan, lungsod sa Katipunan. Congresswoman Labadlabad miturn-over usab og balor 800,000 nga proyekto. Sayro nato ang dugang detalye gikan ni Lorvey Kabilin. Tulo ka infrastructure projects sa kagamhanang probinsyal nga sa suma total mibalor og 3,830,848 pesos ang giturn-over ni Governor Roberto Uy uban sa iyang kapikas nga si Evelyn Tang-Uy didto sa Barangay Miatan, lungsod sa Katipunan niadtong Mayo 21 ning tuiga. Kini nga mga proyekto naglangkob sa 2,105,848 pesos nga single phase-lateral line electrification project nga may gitas-on nga 3.556 kilometers gikan sa Purok Centro, lata sa Purok Tanggulang, hangtod sa Morias Falls. 1 Unit 2 Classroom School Building nga ni kantidad og 875,000 pesos ug balor 850,000 pesos nga pag-ayo ug paghuman sa ilang covered court. Samtang sa parehong kalihukan, miturn-over usab si Congresswoman Labadlabad og 1 Unit 2-story barangay hall nga nibalor og 800,000 pesos. Matud ni Barangay Chairman Benigno Kutot nga dili matukib ang iyang gibati nga kalipay nga sila nakaangkon sa maong mga proyekto nga mapahimudsan sa katawhan sa ilang barangay. Sumala niya nga iyang nakita nga nagkauban si Governor Uy ug Congresswoman Labadlabad sa pagbuhat og maayo pinaagi sa pagpaabot og mga proyektong pangkalambuan ngadto sa katawhan. Sa mensahe ni Governor Uy ang gipamahayag nga siguruhon sa kagamhanan nga dili na magpadayon nga mahikawan sa mga proyekto ang katawhan sa nasangpit nga lungsod. Sunod sa dugay ng panahon, ang iyong dapit na hikawan sa mga proyekto apan atong isiguro ang ginangatan sa iyong dapit dili na magpadayon. Karon atong matud-an ang atong gobyerno dinhi sa Zamboanga del Norte dili na buka o bungol alang sa iyong ikinahanglan sa atong mga katawhan. Pinagi sa atong electrification project nawala na ang kamit-kit din sa iyong dapit, ana na po usap ka may lawak din, iyong makahigayon, inyong mga kalihukan o labaw sa tanan, ana na saktong tulungaan ang atong mga anak sa panahon na mubalik na sila sa ilang pagtunga sa eskwelahan. Si Congresswoman Labadlabad usab ang miawhag nga ipadayon ang pagtinabangay ug paghiusa aron mulambo ang komunidad sa ingon walay mabiyaan sa kalambuan. We thank the Lord for blessing us once again with the opportunity to serve our people. Padayon ang atong pagtinabangay, padayon ang ating panaghiusa para sa ganon mulambo ang ating komunidad at para sa ganon walang maiwanin. Kinahanglan di na lang tayo magtanaw kung anong makakabuti sa ating sarili, kundi ating panahon kung ano po makakabuti sa ating mga silihan, sa ating mga paryente, sa ating komunidad. Mitambong sa maong kalihukan sila Zamboanga del Norte Schools Division Superintendent Marilisa Tabilon, Provincial Engineer Alfonso Gore, Provincial Electrification Section Head Mr. Christopher Zosa, Executive Assistant 4 Mr. Joey Bernad, Area Engineer Danilo Bete, Vice Mayor Teresita Matildo ug pipila ka mga sangguniang bayan members. Gikan dinhi sa Barangay Miatan, Katipunan, Zamboanga del Norte, Lorvey Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pero sab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Shariza Haralvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.